konsilyo ang imong tutunan kung dako ka kaon. Ayaw ka ibog sa labi niya mga pagkaon. Araw dili ka malimbungan ninyo. Ayaw mapalapig hago sa pagpatong bahagi, unong ka na o ipakita ang pagsabot. Hindi tanaw ni mo nini, wala na kini. Kay siguradong matubo ang nakinig pa ko sa masarila kung mulumpat pa yun sa langit. Ayaw ka na ang pagkaon sa taong pihig. Ayaw kaibog sa labi niya mga pagkaon. Kay pareha siyang taong na ilistahan, muinon siya, kaon o kinom, pero dili na tinuod. Imong iso ka, imong ikaon, o sayang lang ang imong mga pagday. Ayaw makipag-istorya sa buwang-buwang, kay kabayaw niya ang imong maraming mga gulong. Ayaw isibok ang ibong karaang muhon o ayaw iluga ang ilutan sa mga bata na wala na'y amahan. Kaya ang ilang tiga panalipod kamhanan, iyang labanan ang ilang kaso batok kanimo. Paminawa o ipadapat ang disiplina o pamati sa maalawong mga tulong. Ayaw ikaw ay disiplina ang bata. Kung kunalanin mo siya, dili siya mamatay. Kunalin siya, aron maluwas siya, gikan sa lugnanan. Anak ko, kung ang imong kasing-kasing may imong maramon, maripay ang akong kasing-kasing. Ang akong timong kasing-kasing, maripay diyan ang imong ngalin, usulti kung unsay gusto. Ayaw tubuti ang imong kasing-kasing na masina sa mga makasasala. Apan hadloki si Jehovah sa tibuok adlaw. Kaya pinaahin niya na makapatul kang mayong kaubawan kung dili mawala ang imong paglaw. Anak ko, pamati o pamamahalamon o tultuli ang imong kasing-kasing sa hustong dalan. Di kaya na maapil ka niya itong subang mo inom o bino na itong amoy o karni. Ay ang palawag o karamoy o pagkaon mapuwi. Kung magsigig katulog, magsigig na walang hapo. Pamati sa iyong pamahal at kung diyan ang tao ka. Kung ayaw pamayan ang timong inahan, tumunod ka kay tigulang na siya. Parita ang kamatulan o kinig o ayaw kinig ibaligyan. Parita sa ang kaalam, ang disiplina o ang pagsabot. Ang amahan sa matalong, malipay ngayon. Ang amahan sa malamon, magsadyat